Okay, mayong bunto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong bunto, Philippines, mayong bunto world, mayong bunto universe. Sana na po kita mga higala na atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abi no adlaw na usab karon nga samtarong adlaw hingala. Adlaw karon nga Martes. No, Martes karon hingala pizza, samtarong pitsaha. Pizza 30. Pizza 30 na kini mahigala sa bulan sa samtarong bulan na. Antaron mahigala ng Enero, no, 2024. No, nahala no, maayong bunto na kanatong tanan. O naghinaot kita manghigala nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Nahala no, maayong bunto na kanatong tanan. Naghinaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining panahona. Ato dahil nga timbayaon usab manghigala o mayong bunto ang ato ang mga kaigsuunan nga mga senior citizens. Nang pwedeng ikaw may panawagan nila be? Bitaw pa dahil no, maayong bunto sa ato ang mga senior citizens. Kumusta naman mga agaw? No, naka-inom na ba mo sa inyong maintenance o sa inyong mga kining ang inyong mga resita? O sa man na, kuan na ba, napahilot na ba ninyo inyong kuto-kuto nga medyo perminang ulpot-ulpot. Sa nang fulding, nag-ulpot-ulpot na. Mura bang nakakaon bitong ihalason pa dahil ba murang naglain ng kuto-kuto. Ingat anak, siguro na mahingala, no? Nung pulding, no? Basta gulang-gulang na ta. Gamay na lamang kayong problema, murag na dayo yung mga side effect. Makakaon taong ihalason, side effect. Makakaon taong kining, samaan nga lamang yung mga, kuan ba? Kining mga bugnaw, side effect. Gani mo sa hangin, mahingala, may side effect na namong mga senior citizens. Bisan ultimong electric fan may side effect na no, may no, sumuna nga kitang tanan nga mga senior citizens mag-amping kita sa ato ang panglawas, no, kay dali na kaayo ang mga side effect na to. Ikaw, Mr. Cheng, kumusta naman ka? Okay na kay ko, Father, no? Wala na problema, Father. Basta sige na taon negosyo, sige na sa taon ginansya. Ang problema ra kung wala na to lawas, kadida na buta ka ginunso, di wala na po ginansya, wa. Kamot ra gyud ta, Mr. Cheng, no? Kinahanglan nga dili kita pagkawala sa pag-amping sa atong mayang lawas. Okay, no? Nara, no, atong tibayaon di ay mahigala og mayong munto sa mga atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata diri sa Sibulan, ug si Brother Elmer Lugatiban usab, no, ang ato ang partner nga ato karon didto sa Actin Basay. Ato pa daing nga timbayaon og maayong mudto ang akong agaw, no, kining Christian Durango. Bikaw ko na timbayan ng puding. Ay bitaw, no, kumusta na ka, Father Christian Durango. No, nagsigil na ba dyan ko? Nagsigil na ba ko kag pang-regards na ako? Salamat kayo, Padre, ha? Ikaw, Mr. Cheng, din ako mo regards ni Father Christian Durango. Abita, Father, no? Kumusta na ka, Father, no? Kumusta na mo sa Kalumbayan, no? Maana siguro yung kahimtan din, ha? No? Kay sa una, sa panahon ni Padre Akab, bali na abuga din ang karon sementado na. O niya ka, sa una, wala tubig karon na may tubig na siguro mo din, no? Bitaw, kay sa una, nung Mr. Cheng, kasus Ginoo, layo kay may kalabaan, atos ubos. Atos kanurbing, no? Atos kanurbing ni magkabanan, atos ubos gyud, no? Kumusta na ka nurbing, no? Ang ato ang mga higala din sa may kining Kalumbuyan, mga atbang, oh, dugay-dugay ba ko sa Kalumbuyan, mga 2 years ko diha na-assign sa kining Kalumbuyan. Nahala, no? Okay, no? Maayong mudto na kanatong tanan mga higala. Abi no, ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, Pope Pius II Catholic Center dito sa Metro Manila,
gideklara isip usa ka important cultural property sa National Museum of the Philippines. Pasingunahan ang maong deklarasyon ni Cardinal Jose Advíncula, Archbishop Charles Brown ug ni NMP Director General Jeremy Barnes. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan na usab og kalinaw alang sa Holy Land. Matud pa niya ang duha ka estados, ang Israel ug Palestina, maayo kinahanglan nga muila sa katungod sa usag-usa aron nga malinaw na ang nasangpit nga lugar. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Bueno, padayon kita sa atoa nga mga buhatonon manghigala. Ari kita sa atoa nga Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karong adlaw, walay lain kung dili sigon diri sa atong listahan. Ang ato karong Saint of the Day, June 30. Mausi sigon diri sa atong listahan si San Jacinta sa Mariscuti. Saint Hyacinth of Mariscuti. Ang Hyacinth, Hyacint o TH, o Mariscuti, Mariscotti, no? Saint Hyacinth of Mariscuti. Natawag kini si Saint Hyacinth of Mariscuti ni atong tuig 1585, namatay ni atong tuig 1640. Unya, natawo siya sa usa ka matud pa adunahan nga pamilya, noble family dito sa Viterbo, Italy. Unya, bisan pa sa mao niyang kahimtang kinabuhi, nisulod kini siya sa convent. Live a penitential life. Nagpuyo siya nga puno kanabitaw sa pagpenitensya, sa kinabuhing pagpenitensya. Gani, in spite sa iyaha nga pagka-membro sa kaliwat, no, mga medyo dato sila og kaliwat, apan nagpuyo siya nga simple, modest life, no. Unya na-develop niya ang iyang special nga devotion sa suffering Christ. Unya, by her penance, because of inspiration, nahimo siya nga inspirasyon sa uban usab nga mga miyembro sa nasangpit nga kumbiento. Yan na namatay siya na itong tuig 1585. Namatay siya na itong tuig 1640 ug na-canonize diin na itong tuig 1807. So karong adlaw may gala atong gihinumduman si Saint Hyacinth of Mariscuti. Usa kini siya ka madre. Nahala, no, padayon ta manghigala sa atoa nga mga buhaton ni ining kamuntuhon. Ug ari na kita manghigala sa atoa nga ginagman joke. Bueno, nag-istorya si Busting ug ang usa ka kining babae. No? Usa ka babae. Sa pamahigala. Okay? No, niingon na doon matod pa ni mo kini ang ilang pakingkinabi. Dahil may Michelle, nakabalo ba ka Michelle? O unsay kalainan sa kanang lalaki nga gwapo o dili gwapo? Wala, nakabaluman ko. Mao ba, bisige atong testingan. Kung pananglitan ang usa ka gwapong lalaki, mututo kanimo. Unsa man imong bation? Ay, siyempre, kilig to the bones. No? Kilig to the bones, sana all. Mao da imong bation. Kung pananglitan ang sa tupa ang gwapo nga lalaki mo imututok nimo, unsa ganito imong bation? Of course, kilig to the bones. Pero kung ang pangit may mututok nimo, ay delikado ka na. Basin kung hold upper na, makahadlok. Sige, kung ang lalaki nga gwapo, mao'y mutapad nimo, ay siyempre, amoy perfume,
no? Ang bango-bango. Pero kung ang pangit may mutapad nimo, ay ayaw kumpiyansa na, basig mangumuot na. O ba? Mao ba? No, kung pananglitan ang gwapo maoy kanang magpatatu. Unsa may imuhang ikasulti anak? Akong gwapo ang magpatatu. Wow, macho. Gapas og sako. Pero kung pangit ang magpatato, uy, mura manig-adik. Gidalikdik. O ba? Mo ba, Michelle? Inana gina padar, oy. Inana gina busting, inana gina busting. Kung ang lalaki nga gwapo, mututok nimo, kilig to the bones. Pero kung pangit, makahadlok, mura og hood upper. Pero kung ang gwapo, mutapad nimo, wow, ang bango, parang perfume. Pero kung pangit, sus, ayaw yung kumpiyansa, basin kung mangumuot na. Kung ang pangit mo, ang gwapo mo mututok nimo, uy, wow, macho. Ang gwapo mo ay magpatato, wow, macho. Gapasan og sako. Pero kung pangit mo ay magpatato, uy, murag adik, kadalikdik. Joke ba yun? Joke na daga ito, may lain. Okay, no, padayon to. Padayon to manghigala sa atuang mga buhatono ni ini kabuntuhon. Abay no ari na ta manghigala sa atuang catechism. Okay, so catechism na to manghigala. Abay no, doon ay mga nangutana pa der. Saman. Kana bang pangutana, kanang anting-anting, Father, dili ba na idolatry o pagsimba sa mga Diyos-Diyos? Kanang mga anting-anting, no? Kay, kuhan man na, mura ba o mas misalig na ka? Kada bitang, mas misalig na ka sa imong anting-anting kaysa Diyos. No, na nga, kanang mga anting-anting, sama ra po na siya o kanang gitawag o nagsimba kas Diyos-Diyos, ana. Kaya gitawag mo na siya sa in English o fetishism. No, fetishism, ganyan, no? Means the religion of the fetish. Sa man ang fetish? Kanang fictitious ba? Fictitious, dili tinuod. So, na nga, pa-cherry, or to do, or to make. To do, or signifying by, sa to pa, kining kuan, mga anting-anting, o kining talisman, in English, kuan kini siya. Kanang gitawag na to pagsimba ni Diyos. Dako kini siyang sala. Kung magbaton ka niya nang gitawag na to mga anting-anting or amulets, no? Ngayon niya, no? Okay, another topic ta mahigala. Another question. Father, samahan. Kana bang homosexuality? Dili ba ta makasalaan? Well, anyway, ato man gyud nga i-differentiate ang kuan homosexual acts o kanang homosexual desire, no? Kanang homosexual acts maungyod ka na ang kanabitang imog yung i-act out, imog yung ang imo habang kasi para ang homosexual desire mao ka na ang matod pa natural, it's natural na, no? Kanang doon na kay homosexual desire. Pero kung imo na gyud na siyang himuon, no, imo nang i-act out ang imong homosexuality na violate na nimo ang divine and natural law. So ato baliko na. So niingon ang utana nako unsa man ang homosexuality padre dili ba ta makasalaan? Depende na siya. Kaya doon na may homosexual desire. Kung homosexual desire lang natural na. Pero kung imo na yung i-act out ang imuhang kanang gitawag nato homosexual relationship, imo na yung buhato ng imuhang mga desire, dako na kaya ng sala. Immorality na siya, no? Kaya matun palagi, dili pwede nga ang lalaki o lalaki maghimo niya ng mga butana. No? Pero adun naman yun po yung mga rights ang mga homosexual, no?
homosexual, they have a right to respect, friendship, and justice. No, so dili na nagpasabot kay ang uban bugal-bugalan ba ya, dili na sayop na siya, no. Ang usa ka tawo, ang usa ka homosexual nga tawo may katungod gyapon na siya. The right to be respected, and of course the right to have friends, and of course the right to kanang due process of law. No, so manano kay ang uban bugal-bugalan tayong tao ning ato ang mga homosexuals kini bang mga gay ingon niya. Sayop na siya, ha. So ang ato ang mga homosexual dili gyud sala ang aduna kay homosexual desire kay naa man na mo, pero imo na yung i-act out mahimo na siyang homosexual acts, sayop na siya, dako na siya sala. Okay, klaro. Okay, another question ta mga higala. Father, pwede ba nga imong i-explain namo ang pagtulunan sa procession? Okay, wala problema. So procession, Latin to go forth, paglakaw paingon sa unahan, an organized body of people advancing in a formal or ceremonial manner. No, ang uban ba muna balantayan, okay. Ang uban nga mag-procession mura ra pug gaparin. Magbabay-babay po magbabay-babay po ining mga naas na ay okay. Kuan man na ang procession ug ang parade lahi. No, kay ang kanang procession is an organized body of people advancing in a formal or ceremonial manner. So it should be formal or ceremonial. Dili mag-istoryahan ay. Kaya ang labas ni ana, mura ra pud hinuon og kuan. Mura ra pud nag-parade. Kaya ang parade less formal man na. No? Nya sample sa religious procession kanang Holy Week o kanang mga fiesta. Yan sa may mga biblical example sa religious procession. Of course, katong procession sa Ark of the Covenant ni King David. No, niya matod pa katong triumphant entry to Jerusalem katong sa atong Ginoong Jesucristo, no. Usa pud to siya sa example sa religious procession. Ganyan no. Unya matod pa lagi, no, ang unsa pa man jud ang procession. Kini procession nagresemble kini sa atong journey towards heaven. No, muna nga atong yung tiwason kay doon na koy na natambagan nga kanabitang akong kauban sa procession makanlaon ka na bitang magkuan mag Don Rosary naaday ko'y kauban kat gulang na nga mugikan sa simbahan kuyog pa siya pag-abot sa painitan muhunong na siya dito kay mo palit og puto dili sa mudayon sa iyahang pagprosesyon. Ako siyang nasultihan una ko nubayagi pero ako nasultihan nga sayop na kay pareho sa na og nag-journey ka to heaven o nya nagkapit-hapit ka sa nagkuan ka ba, musimang-simang ka pa nalagsa. Ganyan na. So ang religious procession di ay usa ka na ka march, no, usa ka paglakaw paingon sa unahan. But it is an organized body of people advancing in a formal or ceremonial manner. Okay, klaro? Pero din na lang una kita kuto pakingala ha. Ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad Reverendo Padre Don Tawel mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makayagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.